Hello mga bay, kumusta? Mga unta mga bay. Unsa ba to napapusgan naman Eh, din bis ako. body mo no? Kisa mo day? Oh, George Buddy. Imo na ako nang gipalit. Hmm. Kumusta mga unta ninyo mga bay? Ako sudan karon. Sakto lagi niya mo lagi. Ginamos. Dira mga bay. Usa ka botilya tanduay nga ginamos. Sala. Unya di ako ibutang diri na ay limon, ay sibuyas, kamatis, ato nang ihuwad. Ipalit ako ni ganiha mga bay sa kuan dito ba? Sa may kuan Save More. Diha Island Central akong gipalit. Kay ay na maligya dito gikan sila sa unsa nga island na pa? Santa Rosa. Dito ba Picas Island at Bang? Santa Rosa lagi. Boy kalami sa ginamos. Ang saging nilungag, dali kay suso sa ginamos. Mga bay. Barato ra kayo mga bay, paliti ko ninyo tag 120 ang usa ka balapad. Sa ginamos pino kay siya. Alaka. Dara oh. Mangumpra ko ato nila dayon akong ibaligya sa diri ra pud hado, diri ra pud sa Cebu ha kay di man siguro ni pwede mo i-package. Package sa Australia, USA, Middle East. Dara lapino kay siya ginamusa pagkalami na lagi. My God. Kaon na lap. Napay daghang sudan mga bay atong birthday sa akong mga palangga. Ang birthday sa akong palangga mga bay. Di apay daghang isda, ya giprito sa akong uyab, apay lechon manok. Tagay lang gabi. Gamay lang lechon manok sausaw ning ginamos. Hot naman yun. Ha? Hot na. Oo, butangan ta mo di sausawan ginamos oh. Kusi ko anang kuan pabi. Lechon. Oh my gulay. Apay daghang sudan mga bay ang isda wa jud natandog sa mga bata. Alang gitanduan sinugbang baboy ra og kuam. Sa manok. Pagiti. Hindi alang ginamos. Nga unta. Nangita baya ko sa notebook naglista nag pa-shoutout akong baby girl. Asa na bibi? Imong gilista bibi? Ano? Notebook ba? Daghan na ba ito iyang lista kung iba kopya akong baby Nagkuha girl. ko kindi. Katong G's? Nya. Jel, nagkuha ba ako kindi sa imong bag? Ikaw din nakuha ha. Di na mo. Okay lang na. Ay, daghan man ka ito. Di wala. Ako nang gitaguan. Wala na sila. Arang isa Daghan ka ito, pa na mapangag pa. ka ito kinaon ba? Ito naka trick or treats mi gahapon sa Gaisano, Mactan Island Central. Ang among plano mga bay is SM unta mi. Nakakita kami sa Kisalo. Then ingon ko ni baby girl nga, Bi, kung naa diri Bi, diri na lang tabi, di na lang ta mula sa SM kay layo na kayong SM Mabulo. SM Mabulo man ta mi mga bay. Nga, Talis ni. nahapdan naman mi mga bagay. Daghan kong order kahapon. Para karon to kalag-kalag. Anto nga nahapnam, kagkapoy kay ko. Kuyugang yapon ako kung baby girl kaya. Nag-promise naman ko niya nga tumig. So tricks or treat Tubig ba? para Tricks or maka-experience sad ba. First time. Hasta po ko first time na ako mag-experience nga. Akong giingnan ako mga duha ka super boys nga kuyog mo lang para maka-experience mo. Di man sila makuyog. Next time kuyog mo. Di mo ito ang Di naman ko yung kay. video gahapon. Dito. Kung nakasayo-sayo pa may, Pisol. apel yung si Angel May sa kuan. Fashion show. Ay! Ito. Kuhanin ito ng tubig ito kaya tumata guys.
Ano bling tubig, bibiha mo, na yung trabaho. Ayaw, kalimot ba? Kita ka staklo ba ng galon? Tama na. Matay. Mama nila. Mama ni Idol Rafi Tulfo. Hindi. Hmm? Ah. Hindi, mama eh. But, Laki Sure. yung gani. Wala ka ayos. Puno ka naman kayo anak. Ha? Puno na kayo. apo na kapag pag-ice. NDRRMC 2:50 p.m. the 1st of November 2019 isang Patawag 5.0 ba? magnitude Patawag ka sa Lake swimming pool. Naganap sa May Ano naman ah? Cotabato Kanining Ang 2:07 tingog p.m. magpalit. Ah, Aftershock Sayan Asahan, Veda Kanda and Sigurd Doing Lictus Ang Cerelia Familia. Hmm? Gudalya, ang gudalya. ma. Hmm. Ang tingog ba nagkalit? Mama. Kauna, bibi, kauna. Mama na ako kaon. Kabalo kay nga to, Jill. Ballerina. Pili palit ni mo anang kuan ka ng singan ana. French fries. Ma, saan di na to na eh. Ay, saba kay, Di man ako man yung dito. Hindi, ala ka, makapiray ta. Eh, ato na. Ano ba, babe, paimil ako? Atong imyot. Ako ka na eh. Ah, aga! Ma! Okay. Ah, sorry. Apa, manggod. Ma. Mong gibutang tubig-ibig ko. Ma, sa ko ititle ani ma. Ma. Ako si Pukwa. Unsa man dai na imong video ana? Unsagi. Ma. Unsagi ako title. Sa ko title ba? Unsa gani imong gi-video diha? Unsay Kanang mag-anak ma. unsay sod? Like, unsa ko may kuhan? Ina, hello mga tita ug tito, i-like ug subscribe po ninyo. Hello? Naay sa channel mga bay. Ay mo sa siya channel niya. Umod unsa na po na yung video diha. Tarungan ang video niyo ha. Hello, Madam Pukwa. Kamusta Ngog na makabila? pud oh. Saba. Unta tong notebook bing imong Hello gikuan. mga tita o tito dayon. Please subscribe my channel. Abon ako. Unsa nga ang channel be? Angel Me Manunday Benilla. Dali pagkuan diri ingon diri. Dali ingon diri. Ay, Subscribe mo sa akong channel. I-search Mga bay na mo i-channel akong bibigag mo himo siya no. Nya iyang channel unsa be? Angel Me Manunday Benilla. Angel May Manunday binihilya daw iyang channel mga bay suportari po ninyo kung sa iyang mga TikTok ako mga video diha. TikTok ako mga video. Na magka-copyright ka ana be. Hindi, ma'am. Ay, bahala. Nagkuhan na po ko ka ng mga istorya. Mga, Ah mama ganyan sa asawa ni Idol. ma'am, sa spelling sa... Ay, ka ba na? Spelling sa unsa? Subscribe. Pakita sa ako kay mali akong ano ni correct. SUBS. Ah, Then CRIVE. No. ito naman din. BS. BS? Nawa. Di ko sakto, ma. CRIBE. Ha? CRIBE. Aw, vira de ako mali. Bago pa matay eh. Ako ba sa Ako ninyo ang balay o sarado kay ang balay no. Dayon. Cellphone man, gura ang kamera na man, oh. Insa. Na, nirapi. Yun na sila eh. Nindot kayo mga camera nga wide. Like. Mga unta mga bar. So sawang ginamos. Sus bisa ginamos sa wala na. Like, Like na share, and subscribe. And Aking YouTube channel. huwag kalimutan mag
Ring the bell. YouTube. Ah, sa Sakto karap. Huwag kalimutan na i-turn on ang bell para Updated kayo. i-notify kayo Kung per YouTube, minute. ma. YouTube Kasi- kung naanatay bago nga video. Updated kayo Makanima sa... akong Para YouTube. updated kayo sa mga bagong video. Ako YouTube. Yeah, Bisaya. correct. Bisaya. Pwede man ako English ako ibutang dali. Basta make sure na correct spelling, ha? Oh. Pag di ka Simple sure, naman. Simple naman. pag di ka sure, Dahil pangutan man ka. ma. Ha? Dahil dari na po ta. Unsa this? Ma, kani ba? Ma. Ma. Unsa Ang ni tato ba? dari ma? Mama ni akong ipangutanan nimo kaniya. Nga, daghang salamat. Wait, wait. Nice, tinawa ko. S-U-B-S dili E. S. Ha? S-U-B-S. Muna ang correct nga spelling. Tanawa da day, awdong kanang kasangat diha. Oh, may kuan yun. Oh, man. Sana. Churot sotoy. Dari ba? Ay, pa. Ano sa lang ganun kaumpa. Okay? And now. Dahan salam. Dahan. Daghang salamat ninyong lahat. Subscribe at mag-like. Sa ko na like una din. Daghan na bag views si Angela. Dapat share. Wala share. YouTube na lagi ni. Why channel? Wala na yun. Okay na. Angel me YouTube channel. Kuwang. Di na, subscribe na ako sa Angel lang. Salamat. Unsa guys, daghang salamat Na Angel. Ninyong tanan. ninyong tanan. Maraming salamat po sa inyong lahat.